pam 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 param param pam. Ay, sukubuhi! Ay, sukubuhi! Ay, sukubuhi! Download! Action! Hello guys! Welcome back to our channel, Abog Kitchen. Ako Daisy. Pag naririnig mo to, nasa kabilang Yo, hapa! Makanisik! pam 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 Shout out pam ako pam. sa mga bagong subscribers. Salamat kayo sa suportahan ng mga lods. Salamat kayo ni Elit's Vlog. Pali ko subscribe sa yung channel og ni Niknat again. Salamat kayo lods sa imong mga isda gipanghatag sa lods ha. So pohon nga imong isda nimo. Og ni kuan day ni Maria Lenora. So kabe ko niya guys. Salamat kayo miga. Og ni kuan ni Mary Rose Bakara. Salamat kayo guys sa imong suporta diri namo diha. Solid taga Punting Ganyo. Salamat kayo. O katong wa pa din ni subscribe sa among channel, palihog di ko pindot o Pag like and share. naririnig mo to, nasa kabilang banda. Tunahan. Bato. Asa pa dong? Ngita taga payan ba? Ano siya? Taglawas ba? Try. Pam param pam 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 param param. Hindi ka lagi. Ay, may tangad. Yo, kinahanam ni Di naman nag-vlog lagi yung sa nakabangan. Kutsilyo. Ha? Taysa. Kutsilyo. Kutsilyo ba? Alag. So, kapayas na lang kuwang guys. Ngita sa tagapayas. Asa na yung kalibunan na. Dala. Ayo. Tao, palitan may kapayas. Taro ko sa na. Ayo. Ayo, tao, papalitan may kapayas. Panyawan ni. Panyawan na. Muwalan to kawito. Kumito, muwalan. Baglas ni. Ayo. Tao. Yo, pamalitan mi kapayas. Kami kapayas lihat deh. Pamalitan mi kapayas deh. Lagi mamig video te. Bentar. Nag-vlog eh. Bayar lang. Ay, sukubuhi. Salamat eh. Oh, mga natagmanao, tara. Pila ning silin te. Solo 5. Balik ko alang, balik di. Then kami Mumbai. Pila ni? Hey guys, may hapon yung tanan. Daghang salamat sa pagsuporta ninyo ha. O kuan dai kanang doon na may Sure ba? na pod tinulang manok ay sakto guys panahon ron. Bugnaw ba? Tara, ani ang mga kasangkap. Papayas, kinawat. O di kinawat. Hinatag day. Tangad. Bombay, kamate, sili, chicken cubes, bitsin. Galimti ang kamungga. Ay, sugdan to haling kay mitros. Sayo pa sa. Nawa pagkuskos ha.
Pamatay kuan kanang steel wool. So kamot lang. Imo ginang shawiran dahan. Shower. Ana. Ayo ni dia. Nah, kenapa nih menjadi saya? Huwag tayo mantika, so bahato lang ito ni namni taba mo ni sa imong dag mantika niya. So muna kumtay mantika. Muna yung madagkuan niya. So dara, makita na nyo ha, doon na yung mantika. Mantika ni manok. Hindi na mantika sa baboy ha, mantika ni manok. Ano to? Bawa, sakto ka na kay sabaw ba uska langgana ba? Ya, atay balay na kay di makaigo. Tagalog gabar kay pasig datay mo start na. Ibalhi natin. Guys, ibalhin natin yung sa kaldero guys. Pabukalin. Para marami yung sabaw ba? Sabaw. Oh, pabukalin natin. At saka pabukalin natin. Ibalhi natin. Jo, tabangin mo to, tabangin. Tabangin mo. Tabangin mo ako, Jo. Tabangin nyo, tabangin. Ano ba yan? Ilipat mo sa ano? Sa malaki na kawa. Ilipat ha. Para Ibalhin natin. Parihar kaya pong ito. Ako, nagkita, kinayin ko kanan. oh, ang tako ba na? Ang sure ba? Ay takob. Bubugwak. Kuri Jo. Ang takob. Ano, bugka lang kayo. Dog. Okay tayo. Uy, guys. So, naluto naman tanan. So, diri na natin ako itong mga itong video ha, kay medyo hit-hit naman ang panahon ron. Pasensya kayo ha. So, salamat din sa mga subscriber dahil. Salamat, thank you. Pam param pam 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 param param.